Maayong gabi sa tanan. Kamo karon nagatanaw sa programang End Time Ministry, programa kini sa Libay-Libay Seventh-day Adventist Church. Ako di ay si Brother Gabriel Manggubat ug ang akong kauban, Brother Arnel Nodalo. Kay niini nga taknas kagabion niya na kita sa ikaupat na episode, Brother Arnel. Ikaupat na episode sa programang End Time Ministry. O atong tun-an karon, Brother Arnel, usa ni ka importante kay nga topikos ang kasulatan. Kay nganong nakaingon mo tag importante kayo ni kay niini nga na topic na lain-lain nga interpretation. Na lain-lain nga interpretation ay uban naguna-una nga tuan ni sa langit mahitabo, na uban naguna-una nga kining millennium na sa yuta mahitabo. Og nay uban naguna-una nga kining millennium nagsugod na karon. Naay uban nga sa pagbalik sa Ginoo pa magsugod. Na ato ning tan-awon kining millennium kung unsa gyud ang meaning ani unsay buot pasabot ani kanus gyud ni mahitabo or nahitabo or magsugod pa ba ni o moabotay pa. But before ta mo padayon sa unahan ato sa hangyoon ang balang Espiritu Santo pinagi sa usa ka pagampo. O Diyos, samahan nga na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, niningtak na Ginoo among igatugyan ug among igabalik ang himayaw kasiguro ng Diyos. Amahan ablihi ang mga hunahuna karon labi na Ginoo sa mga tigpaminaw ug hatagi usab ang imong alagad nga si Brother Gabriel ug mahitungod usab kanako Ginoo sa langit nung kaalam nga diin niini o Diyos nga ang imong pulong mahatag nga adunay kahanayan ug kining tanan o Dios amo lamang pangayoon ang gahom sa balang Espiritu Santo nga mao'y magagiya ug ingon man usab kini amoy gatugyan pinaagi sa bililhong pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay. Ato nga tanawon, Brother Arnel, kung kining millennium kanus agi ni magsugod una. Kanus agi ni magsugod atong timanan nga naay promise si Jesus Christ sa wala pa siya misaka sa langit na siya promise. Ang iyang promise ngadto sa mga tinunan usab kanato nga nagapaabot niya mabasa sa John chapter 14 verse 1 ngadto sa 3. Palihog daw ko, Brother Arnel. So nagaingon siya din hiya, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug samalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puy-anan. Kung dili pa, muingon ba unta ako kaninyo, nga muadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo? Ug sa mahiadto na ako ug makaandam na ug luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo, nganhi uban kanako, aron nga diin gani ako ato usab kamo. Okay, kung atong tanawon diha sa imong gibasa, Brother Arnel, nga ang promise ni Jesus Christ musaka siya dito sa langit. Ningon pa gani siya nga dili daw magkaguol, sumalig sa Dios ug sumalig usab kay Jesus Christ, kay Ginoong Hesus. Kay sa balay sa iyang amahan adunay daghang puy-anan. Take note nga ang ihang gi-introduce ang puy-anan dito sa langit. But pasabot muandam do siya dito tinuod gayud kini kay kung dili pa tinuod dili unta siya mosulti niya na. Sa verse 3 atong laktawon nga sa verse 3 ang ihang giingon ug kung makaandam na siya mobalik siya unya kwaon ta niya aron bisag asa gani siya tuwa usab kita didto. But pasabot ang iyang promise nga ihatag dalon dito sa langit. Dito sa langit. But pasabot sa iyang pagbalik dito ta niya dalon sa langit. So possible ang usa ka libo ka tuig magsugod sa iyang pag-anhi o dito sa langit ni mahitabo. But pasabot mo ni usa pa may mga ebidensya na to nga sa pagbalik ni Jesus Christ diya gyud ang usa ka libo ka tuig. Tungod kay natay gitawag nga first resurrection. Nay pagkabanhaw sa iyang pag-abot nay maabtan nga patay na poy buhi. So ato daw tan-awon ang usay event mahitabo sa iyang pag-anhi. Kina Brother Arnel sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. So nagaingon siya din hiya sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo, ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda, ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, kang Kristo muuna sa pagpamangon.
ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagkamangon. Okay. Kung atong tanawon Brother Arnel nga si moang gibasa, nas pagbalik sa Ginoo, pagbalik ni Ginoo sa Ginoo, inig tingog sa katapusang tingog sa trompeta sa Dios. Ang katong nga tingog sa trompeta na ay kagahumtos pagbanhaw sa mga nangamatay diha kang Kristo. Sa iyang pagbalik. Unya, ug kita usab nga mga buhi pa niadtong adlaw, pasabot na po'y buhi nga maabtan ni Jesus Christ. Unya ang mga buhi nga maabtan niya uban sa tanang mga gibanhaw dalon dito sa langit. But pasabot sa iyang pagbalik, dalon gyud dito kato iyang promise, kato iyang gisaad, Kato iyang gisaad nga kuan nga dadon ang mga buhi or mga patay dito dito magsugod ang kuan. dito usab magsugod Ang millennium. millennium. Ngano nakabalo man ta nga dito tungod kay na first resurrection to siya. Nganong giklaro gyud nato nga dito gyud magsugod bug-at kay nga ebidensya ang ikaduhang pagkabanhaw or second resurrection. Kay mabasa man nato sa Pinadayag 20 bersikulo 5, Brother Enel. Sige daw Brother Enel. Atong basahon dinhi sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 5. Nagaingon siya dinhiya, ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. So klaro kaayo nga ang unang pagkabanhaw sa pagbalik niya. So dito magsugod ang usa ka libo ka tuig. Kay katong uban sa nangamatay, di pa man to sila Dili mabanhaw pa hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. So diha pa lang ato nang maklaro nga ang usa ka libo ka tuig magsugod ni sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. So dili tinuod nga nagsugod na ni. Kay wa pa may nangabanhaw ron. Wala pa may nangabanhaw. Kay og tinuod pa na unta Brother Arnel, kana untang sementeryo nato diha sa Tagum sa Davao, Nangamata na unta na. o wala nang tay gipanglubong diha nang nangabanhaw na unta na. Nangabanhaw na. Kay nibalik kung nagsugod na ning millennium ron. So but pasabot unya og diri pa unta na sa yuta mahitabo, dili na tadal-on unta ni Jesus Christ dito. Dili unta siya mosaad unya sa iyang pagbalik pa gyud dito day tadal-on. So pasabot wa pa ni nagsugod sa pagbalik pa ni niya unya dito ni mahitabo sa langit. dito ni mahitabo sa langit. Okay, kining millennium atong atunan karon ang taas nga tuig nga pagadto sa langit ug ang mamingaw nga kalibutan sa sayawa. So mo ni ang giingon diya the Revelations millennium. So or millennium. So kining millennium unsa man gyud ining millennium Brother Arnel? So daghan kayo nangutanan niya na nga ang millennium unsa gyud ay? Unsa gyud ay kay dili mo gud ni nato mabasa sa Biblia. O di mo gud nato ni mabasa sa Biblia kay kining pulong millennium gikuha ni sa Latin word na millie og anom. Nga millie meaning 1,000 og ang anom meaning year or years. Subot pasabot 1,000 years ang millennium or usa ka libo ka tuig. Maunay atong mabasa sa Biblia ang usa ka libo ka tuig sama sa imong gibasa magulang. Katinawan gyud kayo nga ang millennium usa di gyud ni kalibo ka tuig. Oo nga, makita nato sa Biblia ang pulong lang millennium di gyud nato mabasa pero ang iyang meaning maoy naa sa Biblia. Okay. Kanus maning usa ka libo ka tuig magsugod sa yawa kay na mayawa diri sa kalibutan Brother Arnel. Ato mamatan-awan nga naay siya diri karon effective kayo iyang mga buhat, mga pag-deceive, mga paglinla, uban pa niya nga mga pamaagi effective kaayo. So asa man ni siya padulong sulod sa usa ka libo ka tuig, asa man nato naibutang. So unsa man ko'y conditions kalibutan sulod sa usa ka libo ka tuig mo ni ato nga tun-an karon. So sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 2 ningon ang balang kasulatan 20 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ingon siya dinhi ug unya akong nakita nga gikan sa langit nanaog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang yawi sa bung-aw sa kahiladman nga walay kinutuban ug ang usa ka dakong talikala. Bersikulo 2 ug iyang gidakop ang dragon ang karaang serpente nga mao ang yawa ug si Satanas ug iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Bersikulo 3 ug iyang gitambog siya ngadto sa bung-aw ug iyang gitabunan kini ug gitimrihan kini sa ibabaw niya aron dili na siya makapahisalaag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos ni ana siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Okay.
katong tanawon Brother Arnel, mura og sa imong gibasa, mura og sa una nato nga pagdungog, mura og prison ang yawa. Oo. Mura siya gapusod, Gapuson. pusasan unya prisohon. Pero kung atong tanawon kanang bungaw diha sa Greek gitawag na siya abyss or abusos. Nga meaning niya na is without form and void. So sama sa pag tukod sa kalibutan sa Genesis 1:2, nag-ingon diha nga ang yuta nakita ang yuta awaaw og walay sulod. Mangit-ngit mo na siya ang kining gitawag na to og abyss or abusos. But pasabot kining abusos mo'y gigamit sa Greek kanang pulong bungaw diha. Subot pasabot dili literal nga igapos ang yawa. Dili literal. Kay ang sa Griego dahil sa original ani nga pinulungan is ang meaning without form and void mo nang abusos. So gikinahanglan jud Brother Gabriel nga mo adto jud ta didto sa Greek sa original nga pinulungan. Kay atong masabtan kung unsa jud ang bungaw dinhi sa paan. Oo, so kaya naman wala man gud ni gisulat ang Biblia sa Binisaya. Wa po ni nasulat sa Tinagalog in English, but kay kini nasulat sa Old Testament, nasulat sa Hebrew, ug ang New Testament nasulat sa Greek. But pasabot parehas wala na to ginabasa na karon. So mo na nga kinahanglan adto ta sa original nga translation sa Biblia aron adto atong makit-an ang iyang mga definition kung saang Griego nga pinulungan, Hebreo nga pinulungan, kung sa iyang definition niya na. So, kung ato nga tanawon sa kung ingon nga sa Genesis 1 versikulo 2, walay sulod ang yuta, mangit-ngit. So, kumbaga kung sa ato pa ng prisuhan karon Brother Arnel, mura nagnaa sa kining gitawag na to nga kanang ngit-ngit kayo o Bartolina. Na nga ngit-ngit kayo, walay makita ultimo imong anino. Ingon nga na ang kahimtang sa yawa. Dungag pa sa pagpamatuod dinhi sa Jeremiah chapter 4 verse 23 ngadto sa 27. Jeremiah 4 23 ngadto sa 27. Gitanaw ko ang yuta ug aniya karon, kini awaaw ug walay sulod, ug ang kalangitan ug sila walay kahayag. Gitanaw ko ang kabukiran ug aniya karon, sila minglinog ug ang tanang kabungturan ming irog ngadto ug nganhi. Gitanaw ko ug aniya karon, walay tawo ug ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan nangalagyo. Gitanaw ko ug aniya karon, ang mabungaon nga uma nahimong kamingawan ug ang tanang mga syudad didto nangalumpag sa presensya ni Jehova ug sa tubangan sa iyang mabangis nga kasuko. Okay, diyan lang Brother Arnel. So kung atong tanawon, ang Biblia di ay nagtug-an nga mobot ang panahon kanus ana during sa millennium. Nga diin even ang mga syudad na uban nagtuo nga ang millennium diri na mahitabo si yuta. So ato na pamatud-an gina nga sa langit jud na kay na may first o second resurrection. So dito dalon ang first resurrection unya paghuman ang second resurrection unya pa pagkatapos sa kalibo ka tuig. But pasabot usa pa ka ebidensya kining mga syudad ni karon nga katong uban nagatuo nga diri ara ang usa ka libo ka tuig mga lumpag din ang mga syudad ni So sa to pa wala gyud makita bisan unsa kay nangabungkag naman niyang wala na gyud makita mo to nga sa original without form and void. Ngit-ngit na gyud ang mga stars wala na di na siya magsidlak ang mga moon uban pa nga mga nagdala og hayag sa kagabion wala na gyud makita ngit-ngit na gyud kayo ang kahimtang sa kalibutan walay tawo sa atong ibasa. Even mga kalanggaman nangalagyo na. So walay mga punuan wala na tanan ang bukid ning irog nagtuog nganhin himong patag nahimong desierto. So kung ato nga tan-awon mo nay kahimtang sulod sa usa ka libo ka tuig nga ang yawa ra gyud nag-inusara dinhi sa so wala gyud siya malinglan ni anang panahon. Wala na gyud siya malinglan ni anang panahon na. So unsa man pud tong talikala nga igapos sa yawa? Kana daghan gyud mga kuan niya na talikala nga igapos sa iyaha.
So kana siya is talikala sa Circumstance. circumstansya. Si Satanas gapuson pinagi sa iyang kahimtang ni ining mangitngit og nabungkag nga yuta sulod sa usa ka libo ka tuig. But pasabot di ay ang igapo sa yawa pinaagi sa kahimtang. Kahimtang ni ining mangitngit og mabungkag nga yuta sulod sa usa ka libo ka tuig. Nga siya ra gyud ni inusara. Iyang kahimtang pait gyud na brother Arnel. Oy, Pait. kana ganing ipriso kag 20 ka tuig. 20 ka tuig sa imo. Hasta na gyud ang mingawa. Pero naapagi kay kauban sa prisuan. Kini siya ra gyud nag-inusara. Sulod sa kalibo ka tuig. Mao na ang ihang talikala sa sirkumstansya nga talikala nga gipasabot dinis balang kasulatan. Dili na ingon nga gapos. Gapos nga kuan gyud Oh, literal. literal nga gapos. Si Satanas gapuson sa talikala sa kangit-ngit sa yuta nga walay sulod sa usa ka libo ka tuig. So mo na katong muni kahimtang sa yawa nga siya ra gyud nag-inusara, patay ang tanan. Kay atong mabasa sa Jeremiah 25:33 nga patay tanan gikan sa tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta ang namatay niya ng panahona. So kuatong tanawon kini diin man maghari ang mga matarong sulod sa kalibo ka tuig ato nang gisgutan nga dito sa langit. Dito sa langit. Sa langit na siya mahitabo. So unsa man poy atong mga buhaton dito nga sa mga matarong nga maluwas. Dito sa langit. So gingon dinhi sa Pinadayag 20 bersikulo 4 og nakita ko ang mga trono og sila nang lingkod nini og gihatagan sa pagpanghukom. Kining pagpanghukom nga gisgutan diri brother Arnel, dili ni siya hukom nga wa pa natapos ang Ginoo sa iyang paghukom. Unya ay dili pa nako kinahanglan og ako lang. Kinahanglan tamo. So dili kay God is perfect. Perfect siya og just ang iyang paghukom. Unya matarong. But pasabot humana na ang iyang paghukom. Kining hukom nga atong himuon dito sa langit, musugot tay sa dili naman gyud tay mga ang langit is full of surprises. So, ma-surprise ta dito kay basig natay mga higala nagtuot ta nga di man ni maluwas mao man ang among silingan nga sa bungiro kayong dako. Mao man ang among silingan dito nga sa kawatanag manok. Nga among manok napulo ka buok, 11 ka buok ang nawala. Kay buntis naman tong inahan. Ang inahan. Apil na din. So kung ato nga tanawon, ma-surprise ta dito. Napoy mga gituuhan ato dire nga maluwas apan pag-abot dito sa langit. Wala niya. Dili di ay. Aon niya ipakita sa Ginoo ang mga ebidensya. Ug tanan nato mga pangutana, masugot sa dili daghan kitag pangutana nga gusto nato pangutana during aning millennium. Dali nga kuan brother Gabriel sa iyang gikuan nga paghukom. Diha di nga panahon nga atong pangutan-on ang Ginoo nganong wala man dito makita ang full of evidence ang Ginoo. Unya ikaduha ang mga matarong sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 ngadto sa 3 ang mga matarong magahukom sa mga makasasala. Lakip usab nini ang paghukom sa mga nahulog ng mga manulunda. So ipakita nato nga ipakita nato nga nung wala man ni naluwas nga nagtuo man ko nga magwawali man ni siya. Magwawali man ni siya kini pastors, kini mga pangulo, apan nganong wala man ni sila nangaluwas. Pakita sa Ginoo ang mga ebidensya. So pinagi sa kining mga libro nga naisulat unahan lang pud aning sa Pinadayag 20 sa verse 11 ngadto sa 12. Diya brother Arnel ipakita nga ang mga libro o aduna pa gyud laing mga libro nga mao ang libro sa libros kinabuhi or book of life. So nay but pasabot nay mga libro. Nay mga libro nga ipakita sa Ginoo. Unya as evidence nga iyang paghukom niya. So wala na tay doubt. Wala na tay doubt pagabot ta dito sa langit, wala na tay doubt nga ang Ginoo nga wala na niya giluwas akong igsuon, wala niya giluwas ni tungod kay full of evidence. Makaingon ta ay tama ra gyud pud ay nga wala gyud kumpleto na sa pagpahimangno, kumpleto na sa warning apan ang tao lang gyud mi siman. Mao gyud ang brother Gabriel nga dili gyud etang nga makapangutana sa Ginoo kay tungod nga hatagan man taniya sa mahayag nga ebidensya na unya. So ang mga matarong dili lamang magahukom kun dili magakalipay usab sila sa pagtan-aw sa kahimayaan sa Dios dito sa pulianan ngayong gandam. So mo ni brother Arnel nga ang gandam sa Ginoo asag yung nindota. Asag yung nindota. Dito ato nang i-enjoy kung dili ma-enjoy tas kinaihan nga gibuhat wadto tag Boracay, Palawan, ma-enjoy tag maayo kay hastang nindota gyud ang kinaihan nga gibuhat sa Ginoo.
unsa pagid kahani nga wa gini mo gawi. Ana. Nahugawan na. Nahugawan na. Apan kini atong atuon sa langit hasta gining minduta. Nindot kayo. Lunlun bulawan nga dili kini atong makita nga gi-describe more than yana ang kanindot sa langit kay makiba mautunan na nato na sa unahan. So, og sila mahimong mga saserdote sa Dios og ni Kristo uban kaniya maghari sila sulod sa usa ka libo ka tuig. So pagharian nato ang langit ni giandam sa Ginoo. sa Ginoo, brother Anel. So, mo na akong giingon sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 9, apan ingon sa naisulat, ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan, ni mosantop sa kasing-kasing sa tao, ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. But pasabot mo ni. Ang unsa man imong gi-imagine dinhi nga langit, unsa man ang imong gituhan nga nindot or unsa man imong dungog nga pinaka nindot nimo nga nakita usab more than ni ana ang langit, brother Ang Ranel. langit nga giandam gyud sa buhi. Giandam sa buhi nga Dios nato nining mga panahon na. So ang sulod sa kalibo ka tuig ang mga mataro nga tuwa sa langit ug ang yuta mabilin, nga walay porma. Nga walay porma o walay sulod nga ang yawa ra gyud nang inusara dinhi sa kalibutan. So mo na dito sa langit nindot kayo apan ang yuta usa ka mangit-ngit nga patay ang tanan gawa sa yawa nga nagapos sa sirkumstansya. So ang milenyo magsugod sa unang pagkabanhaw o matapos ni sa ikaduhang pagkabanhaw. sa ikaduhang pagkabanhaw. Na ato nga tanawon human sa milenyum unsa may event na mahitabo dahil brother Arnel. So kung kana brother Gabriel ngano man nga gibutang dinha nga adunay duha ka pagkabanhaw, ikaduhang pagkabanhaw. Kado mo ni brother Arnel sa pinadayag 20 bersikulo 5 basada brother Arnel. So atong basahon mga kaigsunan, ingon siya, ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig, kini mao ang nahaunang pagkabanhaw. Okay. So atong timan-an nga human sa usa ka libo ka tuig sa unang ikaduhang pagkabanhaw na mabanhaw na tong mga nangamatay. mga nangamatay nga wala maluwas. Okay. Kaya mga maluwas naman dito sa langit. Ang mahitabo brother Arnel sa pinadayag 21 bersikulo 2 mo na yung gingon. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanunon. So kumbaga brother Arnel, human day sa usa ka libo ka tuig, ang bag-ong Jerusalem gyud katong injil binuhat dito. gyud sa Binuhat gyud sa Ginoo. Mo to inaog dinhi sa yuta, sa kalibutan. Unya idayan-dayan mo pasabot dili pinabundak ang pagbutang. Pagnaog gikan sa langit. Gidayan-dayan murag sama daw sa usa ka babaye nga pangasaunon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanunon. Wa man gid pud siguro ta kita brother Arnel nga gikasal nga nagdagan padulog pulpito. Wala gyud. Nagikan sa tumoy sa simbahan nandun sa pulpito nagdagan kay tungod sa ka-excited. Then dayan gina nga kanang march gina nga pina slow mo gid kayo nga pinakahinay gid nga maabot gyud didto nga hinahinay lang. But pasabot ingon ni nga na ang pagnaog sa langit. Ang problema brother Arnel kay naaman din niya ang katong yawa. Yawa unya nabanhaw naman ang ubang nga mga nangamatay. So sa verse 7 sa pinadayag 20 palihog ko brother Arnel. Ug gini katapos na sa usa ka libo ka tuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Okay, inig tapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan kay makita man niya, makakita naman siya, dili naman ngit-ngit. Kay ang bagong langit ug ang bagong yuta, full of glory. Puno sa himaya sa Dios, nga hayag gid kaayo. Dili na nagkinahanglan, dili hayag sa adlaw, dili hayag sa suga, kundi pinagi sa himaya sa Dios. Bot pasabot makita na niya, uy, na may daghang nangabanhaw. Kunya ang bagong Jerusalem hinahinay magpanaog hangtod sa pagtungtong dinhi sa yuta. So sa verse 8, ug muguwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa upat ka tumoy sa yuta, sa Gog ug sa Magog, sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat
ang ilang gidaganon ingon sa bunbon sa dagat. Okay. Ang take note nga ang iyahang himuon sama pud sa iyang trabaho dinhi karon nga mo pahisalaag. Pahisalaag. Unya Brother Arnel, himuon gyapon niya na. Human sa usa ka libo ka tuig, himuon gyapon niya ang pagpahisalaag sa katong mga wala mga luwas o ang ilang gidaganon ingon sa bunbon sa dagat halabihan gyud ang daghana Brother Arnel. Kaya according sa study kanang usa ka bunbon sa dagat maihap man na usa ka kumkom lang Brother Arnel, bisag isa lang ka kumkom. Dili gyud sumala sa ako ang pangunawa na Brother Gabriel, dili gyud nato na maihap. Di gyud nato na maihap no. Mamatay na lang tag, matiguang na lang tad. Halay gyud. Di gyud nato na isa lang ka kumkom. Unsa na lang ka bunbon sa dagat gyud. Hastag yung daghana. Modeng ang katong gingon nato gina sa Jeremiah 25:33, tumoy sa yuta ngadto sa pikas laing tumoy sa yuta. Kining gog ug magog dinhi nga upat ka tumoy sa yuta Brother Arnel nga gisgutan. Ang meaning ani niya is for the devil and his followers. Bot pasabot ang kining simbolikal ning gog ug magog na ang meaning niya para ni siya sayawa og sa iyang mga sumusunod. Mga sumusunod kato iyang ma-deceive nga bunahon unya. Apan unsa may mahitabuan ni sa ilaha? Ilugo nila ang bagong Jerusalem. Malampuson baka sila sa verse 9 Brother Arnel. Verse 9. Ug mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta ug ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Okay, but pasabot Brother Arnel mo ni nga wala sila nagmalampuson kay sa diha nga ilahanon tang ilugon naay kalayo nga mihulog gikan sa langit padulong sa yuta og milamoy kanila. Diha pa lang pud magsugod ang gitawag natong impierno. Diha pa lang magsugod ang gitawag natong impierno. Mo ding daghan kay nangalot ron ang asa man ang impierno padulong asa kahana. Apan wa gyud nakakita Brother Arnel sa katuyuan nga diha pa lang din na magsugod ang impierno. So kanang dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Ato ning tun-an ni Brother Arnel kay naamanggoy mahitabo nga kining kalayong impierno na may mabasa sa verse 10 sa unahan na forever hangtod sa hangtod o mo ni og ang yawa nga nagpaisalag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo kasupre diin atuan na ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. But pasabot kini hangtod sa kahangturan dinhi Brother Arnel. Kung ato ning tan-awon ang sa Grego ani nga pinulungan kining forever or hangtod sa kahangturan is gitawag ni siya aios or aionios nga meaning ani niya nga while the things have already existed kanang samta ang mga butang nag-exist pa naa pa ning mga gipagsunog naa pa ning ang kalayo apan kung wala na nag-exist nga kinahanglan niyang sunugon wala na pod mura bitaw Brother Arnel og nagsugnod tag kalayo di ba og sugnod ta sige tag sugnod og kalayo sige tag sugnod og kahoy mukusog og siga apan kung wala tay ibutang minihinarap siya upos hangtod sa mahimo nga abo. So kung atong basahon Brother Arnel ang Malakias kapitulo 4. Malakias kapitulo 4. Malakias kapitulo 4 bersikulo 1. Kay aniya karon ang adlaw moabot na nga nagasunog daw hudno ug ang tanang mga palabi-labihon ug ang tanang na nagbuhat sa kadautan mga himong tuod sa balili ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila nagaingon si Jehova sa mga panon nga kini dili pagabilin kanila bisan gamot ni sanga. Sa verse 3 Brother Arnel, og pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapas sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimuon kini nagaingon si Jehova sa mga panon. Uy, kung atong tanawon Brother Arnel, kini dayng mga dautan nga gisunog sa verse 1, pag-abot sa verse 3, pagatamak-tamakan na lang daw ang mga dautan kay sila mahimong mga abo. Buot pasabot, tama ang meaning nga katong aionios nga buot pasabot nga samtang nagalungtad pa. Samtang nagalungtad pa or naapay naga-exist nga mga butang or sama sa tao nga gisunog. Pero mahimong abo kay wala naman
Kung wala na isunugon, mahimo na Mahimo po lang abo. abo. So bot pasabot day kining forever din nga gihisgutan kung diha lang nato i-close ang atong una-una, mura gyud og hangtod sa hangtod. So mawala ang kining una nga mawala nga prinsipyo niya na Brother Arnel, kining gitawag og God is love, 1 John 4:8, God is love. Bot pasabot ang gugmas nay gugma ang Dios, ang Dios gugma. So kung imong tan-awon nga forever dili kaya si Ginoo nga magantos kanunay nga mga katawhan hangtod sa kahangturan. Mo bitaw na mobalik siya kay dili niya gusto, dili niya kaya tan-awon nga kanunay magantos ang iyang mga katawhan. So iyan na hinuong paantuson sa kalayo. So bot pasabot Brother Arnel, kining kalayo din dili ni siya permanente, taman lang sa napay sunugon. Kaya ang Diyos gugma. Unya ikaduha, lain pud kayo mao ni ang atong puloy-anan. Palibot sa atong puloy-anan, kalayo nga astang inita. So bot pasabot, mura og di na lang siguro ta mangandoy anang langit kay makita na to atong mga kaila, mga close diha nga magsunog, magantos. Gani sa verse 4 sa Pinadayag 21 atong gibasa man nato ganang dos, manghilak og pagkapahiran sa Dios ang atong mga luha. So bot pasabot, mawala na. Ug dili na pagahinumduman ang mga butang. Wala na pagahinumduman ang mga nangagi nganuman. Mawala naman. Mahanaw na. Dili sa atong una-una mahanaw, kundi mahanaw na. Mahanaw na ang mga butang. So mao kini ang ikaduhang kamatayon. So gani sa Ezekiel 28:18 Brother Arnel ko atong basahon kasi wala na tay oras. Palihog na lang ko sa mga nagpaminaw nga basahon ang verse 18. Nga even ang yawa man ni gi-describe diri is ang yawa si Lucifer gikan pa sa verse 14. Kung atong tan-awon, mahimo siyang abo sa verse 18. So even ang yawa mahimong abo. Og ang Psalms 37 verse 10 og 20 mahanaw daw aso ang mga dautan. Ug pasabot sama sa aso nga inig aso ni moron ako manigarilyohay mo ko sa una inig human nimo bugas aso taon-taon mawala na dayna mahanaw. So ingon nga na ang mahitabo dili na gayod ikaw mulungtad sa mato akong gingon. Ang matarong dili na mamatay Lucas 20:36 ug ang mga dautan mamatay sa ikaduhang kamatayon. Mao ni ang millennium. Una nga pag-anhi ni Jesus Christ mao ang pagpakatao, ikaduha mao ang pag-rapture, pagkuha sa mga matarong ug mga linuwas. Ug ang ikatulo mao na ang paghari nga wala nay katapusan. So mao na magkinabuhi na ta sa wala nay katapusan human sa millennium diri sa yuta nga tong gipuy-an, pero di na ni mao kay ang bagong Jerusalem mo'y inaog diri Brother Arnel. So mao ni atong katapusang tikso nga atong basahon karon sa Pinadayag 20 bersikulo 6. 20 bersikulo 6. Bulahan o balaan ang tawo nga makaambit sa nahoonang pagkabanhaw. Sa mga tawong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot, hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo, ug uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. Okay. So kung atong tan-awon, nindot kayo kay uban ni Kristo mo ni ang ako yung gina handom Brother Arnel nga kining maghari kauban ni Ginoong Hesus ni Ginoong Kristo sulod sa kalibo ka tuig ug mahimong mga saserdote sa Dios. So So tama gyud tong mga kaigsunan nga diin mga kahigalaan nga ang usa ka libo ka tuig di ay wala pa karon nagsugod kundi sa dihan nga moabot si Ginoong Hesukristo aron sa pagkuha sa mga matarong ug sa iyahang mga nahigugma kaniya ug nagatuman nga diin didto sa puloy-an ang langit nun nga didto pa magsugod ang usa ka libo ka tuig. Ug ingon man usab ni ana nga sa ato ding pagkuan sa pagpangita nato gikinahanglan din nato Brother Gabriel nga ato gyud ding susihon pag-ayo kung unsa di ay gisulti sa Balaang Kasulatan. Okay, salamat kayo Brother Arnel. Wala na tay oras. Ako mong gihangyo sa naay mga pangutana, palihog ko og comment, palihog mi og comment down below sa video unya uban sa tabang sa Ginoo ato kanang pagatubagon. Unya ug namoy gusto nga i-request nga topic, pwede usab
ninyo i-comment aron nga atong pag-isgutan. Kaya mga nindot kay nga mga topic karon Brother Arnel sama sa kining 666 no bagyo daw ning kining QR code kining dili pagpalit uban pa nga kining test sa imuha o i-test sa imuha uban pa so kung ato ning tun-an puhon moabot ni nga episode sa ato nga tun-ananan puhon uban sa tabang sa Ginoo kung mo na bagid kana ang 666 o napay lain so wala na tay oras makausap pa kami naghangyo nga din palihog sa pag-like o sa pag-follow sa amo ang page sa Facebook Libay Seventh Day Adventist Church End Time Ministry kini nga programa muhatag ni